Credo Pater mitam corpus spiritu Deus Deus mecam corpus meum, materam tam crus metamitsai. Kita ang kaugatan. Kana ang kapuna. San asas. Kasi manigibati ko sakit niyo kayo! Sari! Ako ka sa labi! Ikaw ang magdanggan! Sa mali! May uhipan na bigawan na mo kilong! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuapa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidomtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagom. Mukirig siya. Yan sa mga Antonio. Yan sa mga... No! Napali ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtumot. Ikan pa kanian ko hanggang karoon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol ini. Kinsa'y makatabang sa itong kahintang. ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam na iya sa dautan ug dulongtanan sa labahong gamhan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fertes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga pakukang upuhipan. Iyong utok. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong sugilanon. Lucrecio! Ni ano bisog nyo? Dali, Diyon! Sud, kain siya! Tora! Tony! Sud, ayun! Ay, Tony! Sud, ayun! Tony! Oh, sige. Ayaw mo dito gawas. Suday mo scooted. Dali tayo na. Koy, wak na. Ni ang imong inahalo rita. Ha? Ni si Mama Matilde? Sakpa na noon mo! Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Tony. Wala de, kataguan pa. Kalma lang. Kay practice raman na, Brad. Practice ako, Brad. Practice ta lang mo. Kung unsa inyo dagway ba, kung masakpan mong Matilde.
Ay, ay. Da. Ay, katamis sa imong sagpa. Sige, diyan na mo. Kuyawan ako eh. Kung Kristo da. Tanan sa sud. Dili na. Tinutukay na lang ta. Tagbawad na ako kung mga matang tanahon ka. Ang matag usa ka minuto sa ka oras. Ang matag oras sa ka adlaw. Ang usa ka adlaw nito mahigayon nga naghari ka nako ang kapungot. O naghari usab ka nimong kaligutkot sa usa ka natong duha. Ang usa ka gatos ka libo nga katuigan lang nako. Apan lahi ang gibati nako. Liadtong mga panahon nga nasilag kita sa usa-usa. Giantos nako nga murag urom nga way katapusan. Anam-anam kong gitabunan og yuta. Gilubong kong buhi. Matag adlaw gianam-anam ko og patay. Sa sinugtanan, di nagsugod og saysay ang akong inahan sa mga bakak na sugilon batok nimo og sa inyong kaliwat. Dali ra kay midilaap ang akong kapungot diha nimo. Lorita. Ang sugilanon sa akong inahan nga sugilanon, mga bakak. Hinimo-himo, binuhat-buhat lang di sa akong inahan. Aron sama niya. Panganduyo nako ang way sukod nga panimaos batok nimo, batok sa inyong mga kaliwat. Sa dihang mo pasabot ko nimo. Ano ba'y bawaan ta nimo tinuod niya hitabo? Opo, hindi na ko maminaw nimo. Kay nahiluan nang akong huna-huna o pagbati sa akong inahan. Karon nakasabot ka na. Karon nahibaw na ko sa tinuod. Ang pag-apil ni John. Ang pag-apil ni Yuri. Silang instrumento sa imong inahan o sa akong inahan. Apan wa sila mo lampas. Alaot si John. Makaluluoy si John. Kumusta si Yoli? May atras si Yuri. Kaya nakasabot na siya. Nga dili siya para nako. Nahibaw si Yuri. Nga luyos akong kapungot niya nimo. Isinggit pa nako akong kaligot-gut nimo. Apan sa hilom naggut-gut ang sakit kayong tinuod nga. Lahusa. Tiwasa ang sumpay. Tony. Bisan unsaon. Bisan mag-unsa. Mahal ka gid ako. Wa mo lang po si Mama Mati. Wa mo lang po si Mama Amanda. I love you. I love you. Marita. Diha ka lang. Diha ka lang. Ayaw na ko doon. Ingnon ko lang ikaw kung gikinahanglan na kang muduol ako. Ang imong saysay mo ituuan akong tinuod. Palihog saysayi ko, Tony. Unsay imong nahibawan. Tony, saltihi ko. Kung unsay tinuod. Antonio? Antonio? Milakaw. Wa si Antonio din sa bahay. Maalog ako. Maayo hinoon. Ako rang usa. Way makabalda sa akong buhaton. Sugdanan ako ang akong trabaho alang sa gobernador. Santong mit
santum, santumitum, santumitum. Santumikan, santumikan, santumikan. Talit lang militi ang pildo sa akong basahon. Nagpasabot na. Namisod na ang barang ni Matilde sa ginabanan akong gobernador. Nauwahi ko. Mamatay yun sa barang ni Matilde ang gobernador. May anam-anam na. Naan na sa mga vital nga bahin sa lawas ni gobernador. Mangita ko og panagang. Mangita po og panagang. Apan asa ko mangita. Unsa may akong ipanagang kung mulampos gyud si Matilde. Makibhangan ang akong abilidad ug kalaki sa barang. Ulo rito. Mao ka na ang tinuod. Ang akong inahan mo ay nagustuhan sa akong amahan. Hilom nga nagagusto. Hilom nga naigugma akong amahan sa akong inahan. Tungkol sa akong kaikog. Kay hilabihan man kasuod sila si Mama Amanda o si Mama ni Matilde. Gitago nila ni Mama Amanda o ni Paparamon ang ilang pagminalay. Apan way matago o way sikreto. Ingon man, way dili may bawaan sa mong inahan. Bawaan na gyapon niya nga may relasyon na akong amahan o ang akong inahan. O diya mi ulbo ang labing kapungot sa mong inahan. Nangandoy siya panimahos. Nangandoy siya kasakit sa kamaginikan. O nangandoy siya kamatayon sa akong inahan. Apan, kay may abilidad ng akong inahan. O aduna usab nining imong inahan. O dinhi, nabanawang immortal ng panag-away sa inyo mga kaliwat o sa among mga kaliwat. O aron magusbat ang kasing-kasing sa akong inahan, gipatay gyud siya pang inahan ang akong amahan. Sa katarungan nga puslan man, nga ang akong amahan dili maangkon sa imong inahan. Pues, wow sa si Papa nga dos kong inahan. O ang ikwento sa mga kaliwat sa imong inahan, o sa akong inahan, nabuhi pag-usap. Kaniadto pa sa una ng mga kagikan, daan na silang taaway. Ug di panahon na, bisabot ug bisabot. Bigrabe ug bigrabe ang mga bahad sa kamatayon sa inyong kaliwat, batok sa mong kaliwat. Kaniadto ko nahibaw nga barangan ang akong inahan. Ug dugay sa kong nahibaw nga mas barangan pa ang imong inahan. Tungod sa ilang way katapos ang bahad sa kamatayon, lakip kita Lorita, ikaw ug ako. Buti lang maapil sa panagbangi sa kamatayon. Bisuway sila. Aron lakip ka ug ako. Magbinaharay sa kamatayon. Apan murag adunay nagpuot. Nga ikaw ug ako, dili masagol silang patay sa kaliwat, batok kaliwat. Tungod kay wa sila malampos. Ug ning adlaw, bidaog ang gamitoy na itong kalibutan. Batok sa dagkong kalibutan sa imong inahan o sa akong inahan. Mao ka nang gipangayo mong kamatuusan. Mao ka na ang tinuod. Ang tanan gituis sa akong inahan. Aron mo apil ko sa kasilag o panimaos batok sa inyong kaliwat. Paminaw, Antonio. Ako unta ang mamunay pagpatahin mo.
Lorita. Og salamat. Kay husto ka. Murag doon ay nagbuot. May plano na kung unsaon ko ikaw pagpatay. Og doon na hinagiban nga mo'y akong gamiton aron patyon ka. Tony. Lorita. Duol. Oh. Kaksa ko, Tony. Oh, Lorita. Lorita. Oh, Tony. Tinuod ka. Oh, Tony. Anak ko. Lorita. Okay siguro kung kaluwasan o kadaugan pa sa tungkok mo mo'y atong angkon. Sa dili mo abot ang kapagyasan nato no. Sa dili pa nato matilawan ang kapait sa kadaugan. Unya sa imong inahan o sa akong inahan. Bisig kasi mo daog nilang duha. Alaw ta. Ang kunan ako. Kay ako ka sa Antonio. Tony. Sa laktod nga pagkasulti na nigurong daan sila si Antonio ug Lorita. Kinsa man kay magmalaugon nila ni Matilde ug Amanda. Kanusa ang kinatumyan sa ilang panagtigi. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Ang mga kaliwat. Dalit kanato sa RMN Drama.